kapatid magud among tawag sa seminary pa. So ang kanang uban nga diha may kapatid nanundong na lang na sila sa mua pero kami yun ni Pastor Nestor. Sa seminary pa tungod kay ulitaw pa na siya. So dito na sige adto sa mua. So ang pulong sa Ginoo nga atong pamaladungan karon makita dinhi sa Hebrehanon. Kung na may mga Biblia, adto mo sa Hebrehanon kapitulo 12, versikulo 1 hangtod sa 3. So Hebrehanon 12 versikulo 1 hangtod sa 3. So sa akong pagbasa na inihang yun ko kamo sa pagtindog. Busa kay gilibutan man kita ni ining dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo og tighingpit niini. Wala siya musibog bisan pa sa iyahang pag-antos sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya. O naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Palandunga kung unsa ang iyang giantos o giunsa niya sa pagpailog taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala aron dili kamo maluya o mabugnaw. Ang Dios magapanalangin sa iya nga pulong makahimo ang tanan sa paglingkod. Mga igsoon ang kini nga pulong sa Ginoo naga-remind kanato nga since nga nahimo kita nga mga Kristohanon, nahimo kita nga mga anak sa Ginoo, nag-appeal na gyud kita sa list sa mga runners. Musugot mo ana igsoon. Musugot ka og sa dili kung ikaw nahimo nga Kristohanon, apil gyud ka sa lumba sa kinabuhi. O kining lumba sa kinabuhi nga atong giapilan, nagasulti ang pulong sa Ginoo dili basta-basta. Kay dili kini siya 100 meter dash lang o 200 meter dash, kundi marathon. Pero mas labaw pa siya sa marathon kay kung moapil ka karon og marathon mo dagan ka gikan diri sa Gobjit paingon sa Tagum ba o lapos pa dito sa Davao, mao na siya ang marathon, depende sa ilahang nga sabutan. Na-imagine ninyo sa kalayo ang marathon. Pero mas labaw pa diha ang atong nga gisalmutan kay ang atong gisalmutan labaw man sa marathon tungod kay eternal life. Mao ni ang atong nga gisalmutan igsoon. Sumo na nga atong hibaluan karon nga nagaingon gayud ang pulong sa Ginoo nga busa kay gibulibutan man kita niining dakong pundok sa mga saksi. So mura kag naa sa great arena ba nga daghan kayo og audience nga nagatan-aw sa inyo ha ug unsaon ninyo pagdagan. Ang saksi nato dili lang karon nga nakakita kanato og ang kundili ang atong mga next generation. Ang mga sumusunod kanato posible nga mahimo sila nato nga saksi. So sila ang ginatawag og great clouds of witnesses. So mao na nga ang atong kinabuhi ipakita gyud nato nga kita nag-aapil sa lumba sa kinabuhi nga matinud-anon ang atong pagdagan niini. So adunay tulo ka mga butang the risk of faith. Tanaw nato nga adunay tulo ka mga butang diri. Una is preparation for a race. So unsa may atong preparation sa pagdagan. O
Una diha kinahanglan i-train nato o i-train nato ang ato nga kaugalingon. Ingon pa si Apostol Pablo nga bansaya ang inyohang nga kaugalingon. So dili pwede nga mosabak ka sa usa ka lumba sa dagat nga dili nimo bansayon imong nga kaugalingon, dili ka kaabot dito sa poblasyon. No? Dili ka kaabot o asa man ka kutob tungod kay wala may practice ang imuha nga physical nga lawas. So kinahanglan nimo bansayon nga ang imuha nga apilan mao gayon ang lumba sa kinabuhi. So praktison nimo karon ang imuha nga kaugalingon nga moabot nga imo bana-banaon nga makahimo ka niini nga lumba sa kinabuhi o makaabot ka ngadto sa finishing line. Muna ang gusto ni Apostol Pablo nga mahitabo sa ato nga kinabuhi nga adunay pagbansay sa ato nga kaugalingon. Tungod kay kita ing-apil man sa lumba niini nga kinabuhi. Tanaw daw nato ang giingon dinhi sa unang Timoteo. Ang unang Timoteo Kapitulo 4, versikulo 7, ino pa siya, apan di kayi ang mga himong sugilanon nga dili angay isugilon. Hinunua bansaya ang imong kaugalingon sa kinabuhing Diosnon. Unsa daw? Adunay duha sa klaseng pagbansay sa tao sa iyang kinabuhi. Paghimo og dautan o paghimo matarong, paghimo Diosnon. Kung ginabansay nimo ang imong nga kaugalingon sa paghimo og dautan, posible mao ni imong himuon nga kung naa kay mabatian nga istorya, imo pong isulti ngadto sa uban, imo ikalat ngadto sa uban, imo ka sa isa nga ayog samok ha ato-ato rani ato pugal balhin pikas ayog samok ha ato-ato rani hangtod nalukop na silang ingon nimo ayog samok ha ato-ato rani. Pero ang ingon ni Apostol Pablo nga kung unsa ang imo nga i-relate dito kadto lang makaayo, makatabang, makakumport unta, mao na ang i-practice nato sa ato nga kinabuhi, sa ato nga kaugalingon kay kita i-apil man ining lumba sa kinabuhi. Usahay wala kabantay niya na ang mga Kristohanon nga naman lami man gyud kaayo gud nga itabi, no? Sumo na ito praktison. Kini akong asawa nay nagsulti sa mga pastor ito, ato ra sikreto ni, wag yun ni kabaluhan to karon. Amo araman to. So ingon na ba? So naay mga sikreto po nga pwede ra ako isulti siya kaya na ako labas na sa lain. So na ako pagsalig siya. So naagyoy sikreto. Sa una sa kauban ako nga mga seminaryan nga gi-share sa ko nga wala gyud siya kabalo. Hangtod ako ra gyud na. Kay mao na ang amo nga sabot. So praktison nato atong kaugalingon lami gyud. Pero pagkahuman baya ini mo istorya magmahay ka. Ngano man? Dili lang sa imong pag-istorya ngadto imo pag yung gidungagan para makuha nimo ang iyaha nga pibor ni anang imong isultian. Pero kinsay nahimot siya. Wala mahimuot ang Ginoo. So unsay gi-practice nimo ang espirituhanon nga mga butang dili? Gi-practice nimo ang mga yutan-on nga butang nga mao'y maka-destroy sa imuha nga isig ka magtotoo, dili makatabang. Hinumdumi nga, nag-apil kita sa lumba sa kinabuhi, o mao kini ang atong praktison sa atong kinabuhi, ang Diyos nun nga kinaiya, ingon pa ni Apostol Pablo, busa, sa inyo na, bantay ang imong kaugalingon, sa iyang ingon, himoa, bansaya ang imong kaugalingon sa kinabuhing Dios nun. So maunta na ang ato nga himuon sa kinabuhing Dios nun. Unsa man ning mga kinabuhing Dios nun daghan kaayo sa paghigugma, sa pagkir ngadto sa uban sa imong nga igsuon, sa pagcomfort dili sa pagdestroy. So mao na ang kinabuhing Dios nun. Ug daghan pa na kaayo nakabalo na mo ni ana ang problema lang ang pag-apply nini sa atong kaugalingon.
Sumo na igsuon atong bantayan. No? So itrain ay mo nga kinabuhi iban saya. Ngano man kay dito sa langit dili na mapasudlon sa Ginoo dito ang libakira, no? Ang tigbutang-butang dili man. Ang pasudlon dito, ang mag-abot dito sa finishing line, kato nag-practice sa Dios noon nga kinaiya. Mao na siya makasulod dito sa gingharian sa Dios. Mao na ang gi-practice sa Ginoo sa ato nga kinabuhi. Ug mao na ang ato i-practice dili lang panahon sa Domingo o dili sa matag adlaw sa ato nga kinabuhi. Dili man siguro mahimong perpekto, may perpekto sa ato. But kung aduna kay tinguha sa pagbuhat niini, mahimo gyud nimo kini. No, kung gusto ka mo apil gani, physically mo apil ka kining marathon, kinahanglan ka mag-exercise jud kag maayo. Bansayon nimo ang imong kaugalingon nga magkaroon ka og stamina nga moabot ka dito sa tagom sa pagdagan, no? So ingon ana ang atong espirituhanon nga kinabuhi. Unsa ba ingon niya dinhi? Balik ta dito sa Hebrehanon. Agi ingon dinhi nga aduna usab kitay isalikuway, no? Through of everything nga nakababag sa atong pagdagan. So unsa kani mga butangan ang babag sa atong pagdagan? Daghan kayo. Kanang mudagan ka o nagdala kag nakay pakbag, nakay bitbit nga silupin, ambot may imagine ninyo, apil kang marathon ha, dili yung ka makaabot dito sa unahan, ambot makaabot baka dito sa bato-bato, dili yun siguro. So mao na siya nakababag nga mga butang physically. How about sa espirituhanon? Unsa man ang nakababag sa ato nganong dili ta kayo makalahutay sa pagdagan. Posible daghan kayo kini mga igsoon. Posible ang kining mga butang karon nga atong na-acquire usahay baya. I-check nato ang atong kaugalingon nga unsa man ni Lord murag nahigugma naman ko ining akong butang. No, batayan nato na siya. Naay mga instances ngayon ana nga di ka kabanta, nahigugman naman dahil ko sa akong nga butang. So, pwede nimo i-care siya tungod kay gihatag man na sa Ginoo sa ato pero dili gyud unta na mulabaw ang atong agugma diha sa mga butangan man. Mulabay ra gyud ning mga butangan. Ibalik gyud sa paghinumdom nga ang atong giapilan sa lumba sa kinabuhi, eternal life. No? So, mao ka na atong isalikway. Unsa kini nakababag sa ato atong isalikway? Unsa ning nagin nato, na-acquire nato? Unsa ning kamtangan nga naa sa ato karon nga nakababag ato ning isalikway? Ayo lang ko ipanghatag nato sa uban. Ning ang buot ipasabot sa Ginoo nga dili na siya mao'y sentro sa ato nga pagkinabuhi. Gihatag na sa ato sa Ginoo for survival. Aron ta makasurvive nato sa unahan. Pero usahay nawala naman mo na may nahimo nga focus sa ato nga tinguha sa atong kasing-kasing sa atong una-una, pero pag-abot nimo 70 o 80 patay mangyapon ka. Diba? So dili mao ang preparation. So gusto sa Ginoo nga ang atong nga kinabuhi atong isalikway kung sa kining nakababag ka nato. Mo na si Apostol Pablo, bisan pa siya successful sa iyang missionary journey, iyon pa siya, wala siya naguna-una kung unsa ang iya nang naagian. Ang iyang giuna-una nga maabot siya sa goal nga diin atoa si Ginoong Hesukristo. So posible po na nga adunay mga success nga atong naagian sa atong nga kinabuhi nya dito lang gyud ta mag pabilin nga mao to ingon ato gyud. Pero ang gusto sa Dios o ang challenge ni Apostol Pablo nga mutan-aw kita unsa ang naa sa unahan. Usahay sa atong mga experience, bad experience, usahay mo ni muga gunit ka nato nya dili ta makamove on, wala nato ni gitugyan sa Ginoo.
So mao kini siya ang mga hindrances nga bugunit kanato. Unsay gingon ni Apostol Pablo is salikway kana nga mga babang. Og dili kay kana lang seriously nga atong idil ang sala sa atong nga kinabuhi. Iyon ba siya? Unsay ang gingon dinhi is salikway ta ang tanan nga nakababag kanato o ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. So kung nakababag ni siyang daghan mga nakababag kanato gusto sa Ginoo isalikway, mas worse ang sala tungod kay mao ni siya nakahawid kanato og maayo. Bisag kung saon nimo sa pagpretend nga ikaw nag-aalagad sa Ginoo, nag-worship sa Ginoo, nagahimo sa mga buluhaton sa Ginoo, pero ang sala diha sa imong kasing-kasing nagapabilin, wala nimo gipangayuan o pasaylo sa Ginoo, mao kanay mugunit nimo pagmaayo, unya dili ka mag-grow sa imong pag-alagad ug dili gyud ka makalahutay nganuman. Ang sala maoy gikahimungtan sa Ginoo. Atong idil ang sala seriously sa ato mismo nga kinabuhi. Ayaw idil ang kinabuhi sa uban usahay mahilig kayo ta mo tan-aw sa uban mga sikuan man, pero unsay kaya mo ingon ni Apostol Pablo, so siya ang inyong nga kaugalingon kung nagapadayon ba kamo sa pag kinabuhi ingon nga Kristohanon. So mauna nga sa atong nga panahon karon dili nato himuon nga makigsusi kita sa uban nga kinabuhi kun dili ang ato mismo nga kaugalingon may atong susihon. Og atong idil ang sala seriously. I-recognize nato ang 1 John 1:9 nagaingon jud nga kitang tanan nakasala man. Pero kung ato kining isugid ngadto sa Ginoo, siya andam mo pasaylo. Ang bersikulo 10 ingon pa siya, kung moingon ka nga wala kay sala, di pa kahimo nimo bakakon ang Dios ug wala ka nimo ang kamatuoran. So mao ni nga kung aduna kitay nga nahimo nga dili maayo sa Ginoo, pag hinulsol igsoon, hinulsulan gyud nato ato nga sala nga aron ini adto nato unya dinhi sa simbahan sa pag-worship sa Ginoo dili drahe. Mabati nimo ang presensya sa Ginoo. Nganuman walay sala nga nakababag tungod kay imo nang gipangayuan o pasaylo sa Ginoo. From time to time kinahanglan gyud bangayo ta og kapasayloan sa atong sala ngaron ma-experience nato, ma-enjoy nato ang presensya sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. So nindot kayo mga igsoon. Ingon pa siya din daganon ta nga matinud-anon ang lumba sa atong gisalmutan, ang atong gisalmutan. So dili kini siya dula-dula ang atong pag-alagad sa Ginoo. Nga apil ko karon ugma dili na pod. Kun dili continuous ang atong nga pagdagan. Tungod kay nag-apil man kita sa marathon sa lumba sa kinabuhi. Wala nag-ingon ang Ginoo nga sige paspas dili. Kundi hinay-hinay hangtod moabot kita ngadto sa finishing line. Continuous igsuon ang atong pagdagan pagtungod kay kita nag-apil man ining lumba sa kinabuhi. So mao kana ang atong mga preparation ni ining lumba sa kinabuhi nga atong gisalmutan. Ikaduha sa bersikulo 2 iyon pa siya dinhi ang inspiration for a race. So unsa may inspiration nimo sa imuhang pag-apil niining lumba sa kinabuhi? Ang bersikulo 2 yung pa siya dinhi, itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo o tighingpit niini. Wala siya musibog bisan pa sa iyang pag-antos dito ibabaw sa krus o wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya o naglingkod siya sa tuo sa trono
sa Dios. Wow. Pagkanindot mga igsoon. Unsay gingon ni Apostol Pablo? Itutok ang atong mata ngadto kang Ginoong Hesukristo. Ang pangutana mga igsoon sa imo nga pangalagad karon asa nakatutok ang imuhang mata. Example din si Ginoong Hesukristo tungod kay perpekto siya. Sa history, sa biblical history, wala pa alagad sa Ginoo nga nahimong perpekto gikan sa kang Abraham, kaysa kang Jacob, hangtod sa uban pa mga generasyon ug hangtod sa ato karon. Lahi-lahi o mga experience ang tanan adunay mga kapakyasan at tubangan sa Ginoo. But si Ginoong Hesus sa dihang nagpakatao dinhi siya sa kalibutan. Ingon pa ang Biblia, wala siya nakabuhat og sala. Perpekto tungod kay siya Dios. O mga gisuggest ni Apostol Pablo nga atong tan-awon si Ginoong Hesukristo. Itotok ang atong mata kang Ginoong Hesukristo aron dili kita mapakyas. Adunay mga panahon nga ang atong mga mata nakatutok sa atong leader. Nakatutok sa atong mga kaigsuonan nga nakita nato nga una pa sa atos pagpangalagad. Kung mupakyas sila, mapakyas punta. Aduna ko'y kaila, ako yun ni siya nga kababata. Dugay na nga mga panahon nga wala siya mo alagad sa Ginoo, ganuman nakita niya ang usa ka pastor nakasala batok sa Ginoo. Pero katong agi lang nga mga Sunday ilang kong invite dito. Kung katong nga pastor, dili siya pastor karon insimba. Yung ko nakabalo ba ka nga naay na backslide tungod sa imo nga kinabuhi. More than 20 years, wala nagapangalagad sa Ginoo. Yung ko makita mo, i-encourage to para bumalik sa pangalagad sa Ginoo. So pakyas siya, nga naman, ang iya nga gitanaw, ang mao nga leader. So napakyas ang leader, apil siya kapakyas. Ang giingon din sa Biblia, tan-aw nato si Ginoong Hesukristo. Mao bitaw giingon nga magbantay tanong kag kita gani ang hinungdan sa iya nga pagka-backslide, yung paapulong si Ginoo mas maayo pag higtan ang atong aliog nya gitambong ngadto gibatuhan ngadto sa dagat. Ingon ana no ang pag-example ni Ginoong Hesukristo. Busa magbantay kita. So kita nga mga nag-alagad karon ato lang kayong itutok ang atong mata diha kang Ginoong Hesukristo. Kay ingon pa din sa iya nga pulong siya ang author and perfecter of our faith. Ang atong nga pagtuo ingabot kini kanato gumikan kang Ginoong Hesukristo. Iya kitang gipadayagan sa iya nga gugma. Nagapamuhat ang balang espiritu sa atong kinabuhi ug nasabtan nato ang iyang nga gugma, ang iyang nga pulong ug response kita kaniya. Ug anong karon mo biya man ta sa pagtutok kaniya. Padayon ta sa pagtutok kaniya nganuman tungod kay siya ang author sa atong nga pagtuo. Ug siya mausab ang himo niini nga mahimo kitang perpekto, mahimo kitang mature diha sa atong pagpangalagad sa atong Ginoong Hesukristo. So mao kini ang ingon ni Apostol Pablo mga igsoon. So man nga kanunay kita motutok kay wala siya mulunga bisan sa iya nga kamatayon dito sa ibabaw sa cross. Yung paniniwala ni Ginoong Hesukristo gisapayan tungod lang sa kalipay nga iya nga dawaton nga gisaad samahan og tan-awa. Nahimong victorious ang kinabuhi ni Ginoong Hesukristo karon naglingkod sa tuong trono sa Dios ug naghari siya. So mao ni ang gusto ni Apostol Pablo niini nga sulat tungod kay wala mapakyas si Ginoong Hesukristo, itutok yun nato atong mata ngadto kang Ginoong Hesukristo dili sa mga butang niini nga kalibutan, dili sa laing nga tao, kundi sa kang Ginoong Hesukristo. Kita manggod matag usa kanato aduna tay mga ingno nato nga adunay mga pagsulay sa atong kinabuhi. Usahay
mahimo kita nga madaugon sa mga pagsulay tungod kana sa grasya sa Ginoo. Usahay pod gialaw sa Ginoo aron sa paghimo kanato nga perfect ngadto sa unahan. So dili kita makakita kung unsa ang paghitabo ngadto sa unahan mo na nga dili gyud ta mutan-aw sa atong isig ka tawo kun dili mututok kita kang Ginoong Hesukristo. Kay diha nato ma-experience ang kanindot sa atong pagpangalagad. So mao kana siya mga igsoon. Una ang preparation sa atong pagsalmot, ang inspiration sa atong pagsalmot, o ang ikatulo, ang sekreto sa atong pag-apil sa nining lumba sa kinabuhi. Unsa may sekreto? Una, kinahanglan nga aduna kay pasensya. Remember nga ang lumba nga atong giapilan balikon ako, dili siya 100 meter das nga pakusganay. Marathon. So pwede ka mo lakaw, pwede ka nga mo hinay-hinay o dagan. Ayaw yung buylong kay di yung kakaabot nga to sa unahan. Usahay adunay mga instances sa atong kinabuhi nga gusto nato i-change ang sitwasyon overnight, dili ba? O dili gani nato makabot, usahay i-blame pa nato ang Ginoo nga Lord perti man akong ampo nganong wala pa man gihapon. Dili ingon ana kadali igsoon. So kinahanglan nato ang pasensya. Mintras kita nagadagan niini nga lumba sa kinabuhi tungod kay mao kini ang sekreto nga moabot ka ngadto sa finishing line. Kung adunay pagsulay nga moatake sa imong kinabuhi, muundang ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Unsa mahitabo sa imong kinabuhi? Muundang ka sa pagpray sa Ginoo, muundang ka sa pagtuon sa iya nga pulong. Unsa ang imong nga guidance igsoon? Wala. Dili ka makaabot ngadto sa unahan. Pero bisan pa mingagi ka ni ana nga mga pagsulay sa imong nga kinabuhi. Pero nagapadayon ka, hinay-hinay nagapadayon, makalahutay yun ikaw uban sa grasya sa atong Ginoo Hesukristo. Pasensya. Mo'y gikinahanglan sa atong nga pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Samtang kita nagahulat sa pagbalik ni Ginoo Hesukristo, enjoy ang imong pagsimba kada Domingo, pag-apil o cottage prayer, pag-apil o prayer meeting. I-enjoy ang imo nga pagtrabaho, i-enjoy ang imo nga pagnegosyo, i-enjoy ang imo nga tanan nga gihimo nimo sa imo nga kinabuhi. Og huna-huna nga ikaw nagapaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Unsa man ang mahitabo sa ato nga kinabuhi? Maunsa man ang ato nga kinabuhi, anaa kita diha kang Ginoong Hesukristo manuman nagapadayon man kita sa pagdagan. So malahotay kayo kita kung adunay ang pasensya atong i-practice sa atong kaugalingon. Ikaduha, kinahanglan nga prepare po ta nini nga mga paghitabo sa atong kinabuhi. Ato daw tan-awon dinhi ang ingon ni Timothy. Ani Pablo ngadto kang Timoteo. Timoteo Second Timothy 3 versikulo 12. Yung pa dinhi, ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios nun diha kang Kristo Jesus lutoson kayo. Kinsa ang tanan nga nagatinguha nga sa pagsunod kang Ginoong Hesukristo pagkinabuhi nga Dios nun lutoson kayo. Igsoon kinsa kanato diri ang gilutos? Ka-experience of persecution. Nana ba? Amen. No? So, pasalamatan ang ato tungod kay nagapakita lang ka na siya, nagapadayag lamang ka na siya, nagilutos ka tungod kay gusto ka nga musunod kang Ginoong Hesukristo.
O dapat andam ang ato nga hunahunang kasing-kasing sa pagdawat nga kining mga butang nga musugot kay sa dili mo abot gayud sa imo nga kinabuhi kay nagtinguha ka nga mahimot ang Dios sa imo nga kinabuhi. Ang tanan nga nagatinguha ang uban lahi mo ang ilahang ano adili na lang di ko magtinguha o balaanon Dios nun nga kinabuhi nga naman walay persecution. Kinsay mo persecute sa imo o pariha mo. Ang mo persecute ang mga kalibutanon, mga tawhanon, o mao kani ang gigamit ni Satanas. Mo persecute kanimo kung nakita niya nga ikaw matinud-anon sa pagpangalagan sa Ginoo. Pero dili nato isa pa yan tungod kay mao kini ang nagyan sa atong Ginoong Hesukristo. Dili ba nag-anto siya dito ibabaw sa krus? Wala niya baliha kining mga makasasala nga grabe pagbibiay kaniya bisag unsay himo nga istorya ngadto kaniya. Ingundang pa si Ginoong Hesukristo, ingundang pa si Ginoong Hesukristo di taron mga luwas ba? Di taron kaila sa iya. Pero wala siya muundang tungod sa kalipay, tungod sa joy. So mga igsoon mo kini ang pulong sa Ginoo nga kini mga butanga, mga pagsulay sa ato nga kinabuhi moabot gayud kini siya. Ug andamon nato ang atong nga kaugalingon o pag-abot niini mga butanga persecution moingon kita nga praise God tungod kay ang Dios nagauban kanako, tungod kay ako nagapangalagan nga matinud-anon sa Ginoo. Ang Mateo 10 versikulo 24 hangtod sa 25 ingon pa si Ginoong Hesukristo nga walay estudyante nga mulabaw sa iyang agalon o sa iyang magtutudo o walay ulipon nga mulabaw sa iyang agalon. Unsa may buot pasabot ini? Nga kung unsa ang na-experience ni Ginoong Hesukristo, imo po na nga may experience, ako po nga may experience. O magpasalamat kita sa Dios kay kita nabilong di ay kang Ginoong Hesukristo. Sa diyan ma-experience nato ni mga pagsulay, mga persecution sa ato nga kinabuhi na experience nato kung unsa ang na-experience ni Ginoong Hesukristo. O mauna ang atong pasalamatan sa Dios. Kay maabot niya ang panahon sa paghukom, kitang tanan makaingon, hallelujah, praise God, Lord, salamat kayo sa imo nga na-experience o amo ni na-experience o karon. Anaa kita sa pag-celebrate sa kalipay, tumang kalipay, hangtod sa walay katapusan. So nakita ninyo mga igsoon nga kung unsa ang dagan nga sa ato nga kinabuhi. So kinahanglan nga ato kinesya nga i-apply sa ato nga kinabuhi ug ato kini nga himuon tungod kay importante kini sa atong kinabuhi. Basahon nato dinhi sa conclusion, no? Pahuman nako. Sa ikaduhang Korinto bersikulo kapitulo 1 bersikulo 3 hangtod sa 4. Impasya dinhi pasalamatan nato ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang maluluy-ong Amahan og Dios nga tinubdan sa tanang pagdasig. Nagdasig siya kanato diha sa tanan natong kalisdanan aron kita makadasig usab ni adtong anaa sa tanang kalisdanan. Pinaagi sa samang pagdasig nga dadawat nato gikan sa Dios. Wow. Nakita ninyo mga igsoon kung unsa ang benepisyo kung ikaw naka-experience sa mga pagsulay sa kinabuhi. Ministry, di ba? Ministry, tungod kay ingon sa pulong sa Ginoo, makadasig usab ka ngadto sa uban. Kinsa may musulti o mo advice sa ilang mo ni himuon nga wala na mo na experience. Pwede ba na siya? Pwede siguro, maistorya lang, pero dili gyud epektibo tungod kay wala niya na experience. Mas epektibo kung imong na-experience niya, mupikpik kasi ang abaga, igsuor padayon kay ako sabna nga na-experience. Iyo pa din sa pulong sa Ginoo, sama sa pagdasig ni Ginoong Hesukristo din ka nato umausab ka na ang atong nga pagdasig ngadto sa uban. O tungod ni ana,
ikinahanglan jud ay ang pagdinasigay dinhi kanato o sa ato nga kinabuhi ingon nga magtotoo ka Ginoong Hesukristo. Ano man aron daghan kita makaabot ngadto sa finishing line. Sa mga igsoon mao kini ang pulong sa Ginoo nga nagadasig kanato nga nining lumba sa atong kinabuhi mupadayon lang yun kita ngadto sa unahan. So daghan kay mga pagsulay no from COVID-19 karon na pod grabe sa inyo ha diri daghan yun mga pagsulay na hibalo na gyud mo. But continuous lang yun sa pagdagan. Ubad sa tabang sa Ginoo, mag-ampo kita ubad sa tabang sa Ginoo. Ato ra kay kining malampasan ang tanan. Og 5 years, 10 years from now, ayaw kalimti ang istorya. Usa ka ninyo mo advice ngadto sa uban nga nagasapir usab sama sa inyo nga pagsap. O kamo ang gamiton sa Ginoo. Ingon nga mo minister ngadto kanila. Dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi. Ihangyon ako ang tanan sa pagtindog. Salamat kayo mahan nga langitnon sa imong nga pulong nga naga-remind kanamo God. I pray Lord nga kini nga mga pulong Ginoo amo nga ma-apply sa among kinabuhi nga kanunay Lord among mahinumduman nga nag-appeal di ay kami sa lumba sa dagan sa kinabuhi. Tabangi kami o Dios sa paghinumdum, tabangi kami o Dios nga sa pagpractice ugan matag-adlaw sa among kinabuhi nga aron makaabot kami ngadto sa finishing line. Tabangi kami Ginoo sa pagsalikway sa tanan nga mga butang nga mao'y nahimong babag sa among pagpadayon ngadto sa unahan ug labi na ang sala Lord nga among kining i-deal seriously sa among kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, continue ka mga bless ka namo sa pangalan ni Jesus. Amen. Makalingkod.